Exodo Kapitulo 39. Ang mga bisti sa pagkasaserdote. Ug sa azul, ug sa purpura, ug mapula, gibuhat nila ang matahom nga mga bisti aron sa pag-alagad sa dapit nga balaan. Ug gibuhat nila ang mga bisti nga balaan alang kang Aaron ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. 2. Ug gibuhat niya ang iphod sa bulawan, ug sa azul, ug sa purpura, ug sa mapula, ug sa lino nga fino nga linubid. 3. Ug gibakbak nila ang mga pinalid nga manipis nga bulawan, ug gitabas-tabas nila sama sa mga hilo aron sa paghabol niini sa taliwala sa azul, ug sa taliwala sa purpura, ug sa taliwala sa mapula, ug sa taliwala sa lino nga fino nga buhat sa batid nga mamumuhat. 4. Kini gibuhatan nila og mga pataytay alang niini nga sinumpay, ug natibuok sa duha ka kiliran sa tumoy niini. 5. Ug ang bakos nga sinawalo nga maayong pagkabuhat nga diha sa ibabaw niini nga igbabakos sa maura nga butang ug sama niini nga pagkabuhat sa bulawan, sa azul ug sa purpura ug sa mapula, sa lino nga fino nga linubid ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. 6. Og gililukan nila ang mga bato nga onyx nga linibutan sa mga ingasting nga bulawan nga gililukan ingon sa pagkalilok sa singsing nga patik nga adunay mga ngalan sumala sa mga anak ni Israel. 7. Ug kini gibutang niya sa mga pataytay sa iphod ingon nga mga bato nga handumanan sa mga anak ni Israel ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. 8. Ug siya naghimo og tabon sa dughan nga binuhat sa batig nga mamumuhat ingon sa pagbuhat sa iphod, sa bulawan, sa azul, sa purpura, ug sa mapula, ug sa fino nga lino nga linubid. 9. Kini maglaro man ang tabon sa dughan gihimo nila nga pinilo. Ang gitason niini usa ka dangaw, ug usa ka dangaw nga gilapdo niini nga napilo. 10. Ug ilang gibutang niini ang upat ka laray nga mga bato sa nahauna nga laray mao ang sardyo, tapasyo, ug usa ka karbonsyo. Kini mao ang nahauna nga laray. Sa ikaduha ka laray, usa ka esmeralda, usa ka zafero, ug usa ka diamante. 12. Sa ikatulo ka laray, usa ka hasyento, usa ka agata, ug usa ka amatesta. 13. Ug sa ikaupat ka laray, usa ka berelo, usa ka onyx, ug usa ka jaspe. Kini ginalibutan og ingaste nga bulawan sa ilang mga laray. 14. Ug ang maong mga bato gibutang sumala sa mga ngalan sa mga anak ni Israel, napulo og duha sumala sa mga ngalan nila ingon sa mga lilok sa singsing nga patik, ang tagsa-tagsa sumala sa ngalan niini alang sa napulo og duha ka banay. 15. Og na nagbuhat sila sa ibabaw sa tabon sa dughan sa mga talikala nga magagmay sama sa sinawalo sa pisi nga sinalapid sa lunsay nga bulawan. 16. Ug nagbuhat sila og duha ka ingaste nga bulawan ug ang duha ka singsing nga bulawan, ug gibutang ang duha ka singsing sa duha ka tumoy sa tabon sa dughan. 17. O gibutang nila ang duha ka sinilapid nga bulawan niadtong duha ka singsing sa mga tumoy sa tabon sa dughan. 18. Ug ang laing duha ka tumoy sa duha ka sinilapid nga pisi sa gibutang nila sa ibabaw sa duha ka ingaste, ug gibutang nila sa ibabaw sa pataytay sa iphod sa dapit sa atubangan niini. 19. Og
Nagbuhat sila og duha ka singsing nga bulawan nga gibutang nila sa duha ka tumoy sa tabon sa dughan sa sidsid niini sa bahin sa ubos sa iphod ngadto sa sulod. 20. Og nagbuhat sila og duha ka singsing nga bulawan og gibutang nila sa duha ka pataytay sa iphod sa ilalom nga dapit sa tubangan sa unahan sa iyang tinakduan sa ibabaw sa bakos sa ephod. 21. Og gihigot nila ang tabon sa dughan sa mga singsing niini ngadto sa mga singsing sa ephod nga adunay usa ka pisi nga azul aron kini anha sa ibabaw sa maayong pagkabuhat nga bakos sa maong ephod ug aron dili matangtang ang tabon sa dughan gikan sa ephod ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. 22. O gibuhat niya ang kupo sa ephod nga buhat sa maghahabol nga lubos azul. 23. Og ang liab sa taliwala niini ingon sa liab sa usa ka kamisin nga may ribete sa paglibot sa liab aron kini dili maggisi. 24. O gibuhatan nila og mga dagway sa granada ang mga sidsid sa kupo nga azul ug purpura ug mapula ug lino nga linubid. 25. Og nagbuhat sila og mga kampanilya ug lunsay nga bulawan ug ang maong kampanilya gibutang nila sa taliwala sa mga granada sa sidsid sa kupo sa paglibot niini sa taliwala sa mga granada. 26. Usa ka kampanilya ug usa ka granada, usa ka kampanilya ug usa ka granada sa paglibot sa mga sidsid sa kupo sa pag-alagad, ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. 27. O gibuhat nila ang mga sinina nga hatag-as nga lino nga fino nga buhat sa maghahabol alang kang Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki. 28. Ug ang mitra nga lino nga fino ug ang bunete nga lino nga fino ug ang mga sapaw nga lino nga fino nga linubid. 29. Ug ang bakos nga lino nga fino nga linubid ug azul nga purpura ug mapula nga buhat sa pagbubulda ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. 30. Ug nagbuhat sila og diadema sa purong-purong nga balaan sa lunsay nga bulawan ug kini ilang gisulatan og sinulat nga sama sa linilok sa usa ka singsing nga patik, balaan kang Jehovah. 31. Ug niini butang nila ang usa ka sinawalo nga azul aron kini ibutang sa ibabaw sa metra ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. 32. Sa ingon ni ana nahuman ang tanan nga buluhaton sa tabernakulo sa balong-balong nga pagatiguman ug ang mga anak sa Israel na nagbuhat ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses sa ingon ni ana sila na nagbuhat. 33. O gidala nila ang tabernakulo ngadto kang Moses, ang balong-balong ug ang tanan nga mga galamito niini, ang mga kawit niini, ang mga tabla niini, ang mga yayungan niini, ang mga haligi niini, ug ang mga ugbukanan niini. 34. Ug ang tabon nga mga panit sa mga laking karnero nga tinina sa mapula ug ang tabon nga mga panit sa mga mananap sa dagat ug ang tabil sa pabiyon. 35. Ang arka sa pagpamatuod ug ang mga yayungan niini ug ang halaran sa pagpasiguli. 36. Ang lamisa, ang tanan nga mga galamito niini ug ang tinapay nga gipamutang sa atubangan na sa Dios. 37. Ang tangkawan nga lunsay, ang iyang mga lamparahan niini bisan sa mga suga nga kinahanglan ipahamutang sa pagkasunod-sunod ug ang tanan nga mga galamito niini ug ang lana nga alang sa suga. 38. Ug ang halaran nga bulawan ug ang lana nga igdidihog ug ang mahumot nga insenso ug ang tabil nga sa pultahan sa balong-balong.
39. Ang halaran nga tumbaga uban sa iyang mga linala nga tumbaga niini ang mga yayungan niini ug ang tanan mga galamito niini ug ang dulang ug ang iyang tungtunganan. 40. Ang mga kurtina sa sawang ug ang iyang mga haligi ug ang iyang mga ugbokanan ug ang pabiyon alang sa pultahan sa sawang ug ang iyang mga sinawalo nga pisi ug ang iyang mga lagdok ug ang tanan nga mga galamiton sa pag-alagad sa tabernakulo alang sa balong-balong nga pagatiguman. 41. Ang matahom nga mga bisti sa pag-alagad didto sa dapit nga balaan ug ang mga balaan nga bisti ni Aaron nga saserdote ug ang mga bisti sa iyang mga anak nga lalaki aron sa pag-alagad sa katungdanan sa pagkasaserdote. 42. Sumala sa tanan nga mga butang nga gisugo ni Jehovah kang Moses, mao kini ang gibuhat sa mga anak sa Israel sa tanan nga mga buhat. 43. Ug nakita ni Moses ang tanang buhat ug ani Akaron nga gibuhat nila kini ingon sa gisugo ni Jehovah ug sila gipanalanginan ni Moses.